Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta og mayong pagpatalinghog nini karong higayuna sa among paghatod sa mga kamatuoran. O kini ang inyong igsuon, Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, moy makig-uban kaninyo sulod sa usa ka takna nga mga paghatod sa mga kamatuoran nga moy magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master, padayon usab ang among pagpadangat diha kaninyo pinagi sa mga nakasulat nga mga kamatuoran nga nakasulat sa Biblia. Ug kung aduna may mga basahon o referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang mga nakasulat sa Biblia. Og niining inyong pagbatalingog mga higalag mga kaigsunan sa programa sa pagtulunan sa BBCM nga naguluhan mga langitong lamdag sa kinabuhi. Mabati na kini sa 29 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Adunay matag adlaw kita nga Domingo ug aduna usa matag adlaw Sabado sa inyong pagbatalingog. Og dinhi nining maong sibihan sa RPN Dixki o Teleradyo Cagayan de Oro City. Mabati ang programa matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook magigsunon ang programa, makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Og adunay pagsubli nining maong programa sa matag adlaw Martes ug Huwebes sa alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon mga kaigsunan. Og pahinomdom usab sa tanan nga mga kaigsunan sa pagtulon sa PBCM nga dili nato pagkalimtan ang ato ang hiniusang panagtigom nga atong gibuhat sulod sa usa ka tuig katulo kini nato ginabuhat mga kaigsunan ng General Conference mao kini ang Marso 10, Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Busa gikinahanglan ang mga presensya sa mga kaigsunan sa pagtambong ni anang mga pitsaha. Usab ang mga pagbaynomdom sa atong obligasyon para sa paglikom para sa pagpabarog sa New Palace reconstruction mga kaigsunan. O mapasalamaton usab kami sa mga kaigsunan nga padayon nga nagahatag sa ilang suporta aron mamugna ang mga programa sa radio station. Labi na dinhi sa inyong pagpatalingog dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa B-Radio Waikurat FM nga mabati ang programa matag adlaw nga Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion din kining maong programa gisuportaran sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Ato usab nga gitimbaya ang tanan nga mga listener dinhi sa Hingoog City mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog sa atong programa dinhi sa Real Beat Radio. Din mabati kini matag adlaw Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Din gihatagan kini kinabuhi o gisuportaran kini unang-una sa Executive Vice President at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. O gingon man usab ang naghatag suporta niini ang pamilya Kisimundo. O usab ang naghatag usab suporta ang atong igsuon Brother Mario Chabit o gingon man ang naghatag suporta usab nining atong tulumanon ang JRM Auto and Motorcycle Parts Trading din gapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa mga higala atong tigpaminawan nga nagamonitor sa atong programa dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio. Matagadlaw Domingo magigsunan ang atong programa alas City magsugod og matapos alas 8 ang takna sa kagabion. Din kining maong programa gisuportaran sa atong igsoon kaubang ministro Brother Giver Rizaba. Og ingon man ang atong mga pagpanimbaya sa mga kaigsunan nga nagapatalingog dinhi sa atong programa sa Cagayan de Oro City sa Digsario Radio Ultra. Mabati ang atong programa matagadlaw Domingo alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawon dinhi sa Tandag City, sa atong mga suking tigpaminawan, mabati ang atong programa matagadlaw kita nga Sabado sa inyong pagbatalingog dinhi sa Dix BP Shore FM. Alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon mga kaigsunan diin kini gitagaag kinabuhi sa mga kaigsunan nga gidumalahan sa chapter president Brother Demetrio Campado. O gingon man sa mga opisyalis, kauban niya nga mga opisyalis, nila ni Sister Alma Bernido, ingon man ang Treasurer Sister Julie Tubo, o ang Secretary Sister Marina Campado, ingon man sa mga advisor nining maong branch ni Brother Silo Canonigo, Brother Eric Canonigo, Sister Gertrudis Canonigo, Brother Marcelo Canonigo Huvay, o ni Brother Pedro Campado. Ato usab nga gikumusta o gitimbaya ang PBC member dinhi sa Tandag City Branch, Sister Mil Labadugo Santos. Ato usab nga gitimbaya ang atong igsuon mga mahal namong tigpaminaw dinhi sa
Crossing Talusan, Balingasag, Misamis Oriental, PBCA member, Brother Roberto Galindo, og ni Sister Leonila Galindo. At igsoon din sa Valencia, Bohol, nga kanunay usab nga nagapaminaw sa atong programa. Kumusta kanimo, Brother Nilo Junior Hodelia, og sa imong pamilya? Kumusta sa tanan usab nga nagapatalingog din atong programa din sa Kabadbaran City? Sa Radyo Publiko 106.1 Honey FM. Ang atong programa mga kaigsunan mabati ninyo matagadlong Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon kini gitagaan og kinabuhi sa atong mga kaigsunan og usa niini nga gahatag sa pag-sponsor mao si Brother Nicanor Librero. Igon man ang usa nga naghatag suporta si Sister Angelica Librero, PBCA member. Og ang among mga pagpanimbayaw usab sa mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika nila ni Sister TC Kulihat og ni Sister Lily Patterson. Og Sister TC og Sister Lily Patterson, dako kami og pagpasalamat diha kaninyo tungod sa inyong alayon nga paghatag sa mga referensya o mga libro nga mga gihimong referensya sa pagpamatuod nato nga dili kasupag sa Biblia. Og in behalf ni Reverend Charlie ang among pagpaabot sa among pagpasalamat og advance bagyod nga pagpasalamat kay kahibalo kami nga doon na pa ikaw mga dugang pa nga mga referensya o libro nga imong ipadala dinhi sa central office para magamit sa pagpadayag sa kamatuoran. Daghang salamat Sister TC ug Sister Lily Patterson. Usab ang mga amakiton and Jeremias family nga niya gyapon sa tinipong bansa sa Amerika nga padayon usab naghatag suporta ug naga-monitor sa atong programa sa mga amakiton ng Jeremias family libina ni Brother Nicodemus Nicky Jeremias. Kumusta kanimo? Ang legal counsel sa pagtulundan sa PBC mga kaigsunan walay lain attorney Ramil G. Carion. Ato sa mga kumusta ang tanan mga kaigsunan nga nasunod sa PBC compound at igsoon din sa Tagaluan Brother Jerry Edkila og sa imong pamilya. Ingon man ang atong igsoon nga nagahatag suporta og nagamonitor sa programa Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos ug sa imong kapikas sa kinabuhi. Og diadtong gustong magpadangat sa mga pangutana mga kaigsunan, i-text lang sa numero 0917-811-8882. O garon sa pagpadayon, ihatag ko kamo sa pagpailapa sa kauban nga mga ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dave Sirsaba, nagumusta kaniyong tanan, mga kaigsunan. O gihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga higalaan ug mga kaigsunan? Kiniusab si Brother Ronald Kanyaman, katambaya yung usab karon sa pagtuon sa mga kamaturan nga among ighatod na kaninyo. O ako lang pagkumusta sa tanang mga miyembro sa pagtulon ang PBCM dinhi sa Surigao del Sur. Kumusta kaninyong tanan? O sa ako mga kaparentihan dinhi sa Mati Kagwaid, Surigao del Sur, kumusta kaninyong tanan? O sa tanang mga listener nga nagasunod kanunay sa programa mga langitlong lamdag sa kinabuhi dinhi sa Radyo Bandera Arasan Kagwaid, Surigao del Sur, kumusta kaninyong tanan? Og dinhi gayon na ihatag ko pa kamo sa pagpailapa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. Ug akong mga pagpangumusta nila ni Brother Demuel Telebrico ug kang Bernabe Telebrico ug kang Ima Quijano Bilida ug kang Espiridion Yamyamen Bertodes nga may nagsuporta sa radyo natin FM dinhi sa Buhing Tubig, Pinamungahan, Cebu ug akon lang mga pagpangumusta sa tanan tong pagigsuunan sa pagsuporta ni atong mga programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og dinhi karong higuna makilala ng pagigsuunan ako kamong ihatag sa kauban ebanghelista aron sa pagisgot sa tema. Dinhi higayuna mga higalag mga kaigsunan, Brad Rene, Brad Dever ug Brad Ronald, dili na to makauban usa ang atong Executive Vice President. At the same time Chief Minister Reverend Charlie Ihunyo tungod kay aduna siya importante nga giasikaso. O ang tema nga atong pagkahisgutan karon mga higalag mga kaigsunan, naguluhan kini og ang mapintas nga mananap nga gihisgutan sa Pinadayag kapitulo 13. Part 6 na kini Brad Dever, Brad Rene og Brad Ronald. Sa tupa ikaunom na hugna kining pagpahigayon sa among tubag mga higalag mga kaigsunan. O kini nga pagpanubag namo medyo nidangat og pipila ka Domingo kay ang mga ministro sa pagtulunan sa BBC nga gidumalahan ni Reverend Charlie dili kay pinug-ok ba abrap ang among pagtubag amo gimuhatag tema nya ipasabot gyud nato kun ipasabot gyud namo sa kanang matinaw o kining
pagpasabot nga ang nangutana dili gyud inuntang makulangan. Makumplito tanan gyud. Mabusog gyud sa among tubag mo na nga mo consume og pipila ka mga kadumingguhan. Mayo siguro Brother Dever sa dili pa nato ipadayon ang pagtubag kay part 6 naman kini. Ato sa sigurong i-display og atong basahon ang mga pangalan sa nagapangutana nga napinding pa. So atong i-mention Brother Dever atong manganlan ang mga pinding pa nga mga pangutana. Okay, Bradon, mao kini atong pagabasahon. Unang-una dinhi si Sister Lina Bibalaba dinhi sa Pilar Bohol. Ikaduha si Ryan Mapalo dinhi sa Tandag, Surigao del Sur. Ikatulo si Dunggal Tingabngab ug ang ikaupat si Ruben Gambi dinhi sa Tandag City. Okay. So mao ni siya mga higalag mga kaigsunan ang napinding. So bray upat nga gimension ni Brother Dever. Ang una ani kini si Sister Lina Balaba dinhi sa Pilar Bohol. Kumusta kanimo sister no? So kumusta usab sa mga apelidog Balaba labi na sa ato igsoon nga nasunod sa BBCM compound ang mga Balaba family labi na ni Brother Berhelio Balaba. O kini si Brother Ryan Mapalo og si Dunggal Tingabngab og Ruben Gambi makalaom kamo nga ang inyong mga pangutana hatagan namo sa among mga tubag. Brother Dever, atong isubli sa pag-display ang gipadangat nga pangutana ni Sister Lina Balaba din part 6 na kining atong gihimo nga pagtubag. Okay, atong pagabasahon Bradon mao kini ang pangutana nga gipadangat ni Sister Lina Bibalaba. Diha kanimo atong pagabasahon Bradon nagaingon ini. Kanimo Pastor Mangalos. Ako tigpaminawan sa inyong wali diha sa Radyo Ultra sa langit ng lamdag sa kinabuhi. Ako taga Pilar Bohol nga nag-alagad sa simbahang Katoliko diri sa Pilar Bohol ug among pari si Felix Tabigi. Dugang pa niya dinhi Pastor Ronnie Mangalos. Ang una kong pangutana sa pinadayag 13:16 hangtod 18. Kinsa maning tawhana nga anaa kaniya ang unom kagatos ug kan umag-unom. Ikaduhang pangutana sa pinadayag 21:3-4. Kinsa maning Dios sa Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo, palihog lamdag iko. Lina Bibalaba, taga Pilar Bohol. Okay no. Atong gibalik og display ang maong pangutana diin part 6 na ang among pagpahigayon. Ikaunom na ni karon nga hugna ang among pagdayon sa paghatag og tubag. Niningduhan nimo ka pangutana Sister Lina ang ania pa karon sa pagpahigayon sa pagtubag kining nakasulat sa pinadayag kapitulo 13 bersikulo 16 ug 18. Nga matod pa nimo kinsa maning tawhana nga anaa kaniya ang unom kagatos ug kanuman ug unom. Unya kini ikaduha nimong pangutana nga nakasulat sa pinadayag 21:3 ug 4 og doon na pay oras nya mahuman na natog tubag ning imong pangutana sa 13:16 ngadto 18. Mao na dayon ang pagsunod sa pagtubag sa pinadayag kapitulo 21:3 ug 4. Pero kung mahuptan ta sa oras, hindi lang kaya padayon gyapon kay tagaan gina nato sa pagtubag. Mayo nga atong basahon sa Biblia, Brother Rini. Kining maong gipadangat nga pangutana ni Sister Lina Balaba ang pinadayag kapitulo 13 bersikulo 16 ug 18. Anya Brother Ron atong pagabasahon kining Biblia nga adunay tatak Seventh Adventist Church nagaingon og ang mga timawa ug ang mga kadaguan, mga dato ug mga kabus, mga ulipon ug mga taong gawas ang tanan iya usab nga gipamarkahan diha sa tuo nga kamot o sa agtang. Nga tungod niini walay bisan kinsa nga makapamalit o makapamaligya gawas kun anakan niya ang maong marka nga mao ang ngalan sa mapintas nga mananap o ang numero sa iyang ngalan. Gikinahanglan ini ang kaalam kaniya nga may salabutan ipakwenta ang numero sa mapintas nga mananap kay kini mo'y usa ka numero sa tao ang iyang numero unom kagatos ug kanuman og unom. Okay, mao ni siya ang unod gyud sa maong teksto nga gipadangat nimo Sister Lina Balaba. Ang pinadayag 13:16-18 ang pinakapunto ani nga atong hatagag sulbad kini sa 18 nga nagisgot kini nga gikinahanglan ini ang kaalam kaniya nga may salabutan ipakwenta ang numero sa mapintas nga mananap kay kini mo'y usa ka numero sa tao ang iyang numero unom kagatos ug kanuman ug unom sa tupa 666 sa ibabaw nagisgot kana nga dunay
Doon ay usay giingon nga ang tanan gipamarkahan diya sa tuong nga kamot o sa agtang. So doon ay pagmarka lugar diha sa tanan nga giisgutan nga diha sa tuong nga kamot o sa agtang nga tungod niini walay bisan kinsa daw nga makapamalit o makapamaligya gawas kun ana ang maong marka atong sa tuong kamot o sa agtang. Unya ang giisgutan dayon nga mao ang ngalan sa mapintas katuding imarka diha kuno sa tuong kamot ug sa agtang mao kini ang ngalan sa mapintas nga mananap o ang numero sa iyang ngalan. Dayon sa 18 gingon na nga ipakwenta ang numero sa mapintas nga mananap kay kini may usa ka numero sa tao nga matud pa ang iyang numero unom kagatos ug kanuman ug unom. So mao ni siya ang dugukan gyapon gibalik na tog display kay mao man ang dugukan sa pangutana. So atong i-explain ni siya kay ang ubang pagtulunan gialaan nga kining mapintas nga mananap nga numero daw sa usa ka tawo ana daw kini natuman sa among magtutudlo dinhi sa pagtulunan sa PBCM. So naami sa pagpanubag nga wala en taon diri natuman kana sa among magtutudlo pero atong susyon kinsa ang tawo niini nga mosumada nga giingog mapintas nga mananap nga nagdalas numero nga 666. Unya sa nanglabay Brad Dever, Brad Ronald ug Brad Rene, ang Iglesia Katolika nga mga defensor o CFD ilang gi-calculate ang ngalan sa atong magtutudlo nga Tomas Dagok Eugenio ug imo na nga kuhaan og value ang litra gamit ang Roman numerals ang Tomas Dagok Eugenio di gyud mosumada sa 666 kay ang Tomas Palangdaan ang im din na pinanagani ang im sa Roman numerals Brad Dever 1,000. wa na, lapas na, di pa pilon ang dagok daan, 500 ang D, ang C, 100. Yun. So, ang ibuhat nila, Brad Dever, ay, gingon man lagi ang Biblia nga, gamito ng kaalam, kunuhay na gamit-gamit sa ilang kaalam, maron nga, maakusaran nila nga atong magtutudlo, mo'y katumanan sa size, tapad-tapad ang mga numero sa kining litra sa pangalan nya kaya ang Tomas 5 liters naman ang gibuhat gi-English nila gimong Tamas aron nga mogawas nga 6 liters unya ang dagok kay Tagalog 5 liters naman gi-English aron nga ang dagok manggod hampak man na sa Cebuano unya sa English na strike 6 liters na kay strike man unya dayon sa Eugenio 7 liters man gi-English po nila Brad Dever, Brad Ronald, Brad Rene, na imong Eugene 6 liters na. Sa ito ba, sa pangalan 6 liters, sa middle name 6 liters, o sa family name 6 liters, 666 na. Tapad-tapad. Tapad-tapad na. So, mo nang gigamitan din nato sa nanglabay nga pagtuon nga sa ubang hubad sa Biblia, ang Tyndale the Book Translation nga Biblia, gisiguro na nato ang Revelation chapter 13 verse 18 ginguna, here is a puzzle that calls for careful thought to solve it. Let those who are able interpret this code, the numerical values of the letters in His name, add to 666. Sa dili kalimbungan ang Biblia, mga igalag, mga kaigsunan, sa pagkwinta, nining numero sa mapintas nga mananap nga, numero daw sa usa ka tao, 666, ang gihatag nga formula, addition. Sa arithmetic pa na, kining magisgot lag arithmetic, Brad Dever, na naman ang addition, subtraction, multiplication o division. So, lagid unsang matanga ka sa arithmetic ni tapad-tapad na no. Nya og sumada na to gamiton ang formula addition 6 plus 6 plus 6 18 ra. So di gyud. Nagkaron nya ang ubang pagtulunan po niya na sa pagtuon ang Sabadista kay og sa English na sa King James version number of a man di man kuno number of a woman. So disgawas po sila pero sa bagamit na to sa ubang referensya sa The New Jerusalem Bible o sa The Message nga Biblia, ang Revelation chapter 13 verse 18 gigamitan na siya og number of the beast, the number of a human being. Nga pagsusi sa human, langko man diha ang man or woman, he or she. Tungod kay sa pagsusi nato sa Merriam-Webster Dictionary, sa word nga human, gihatag ang ehemplo nga ang human, she ang example. She is a very human person. But dili kay she lang. Ehemplo lang nga, ang human pwede pang babae, pwede po sa pang lalaki. So kung mayingon nga, it's a number of a man, dili woman na saipan. Kaya gigamit na itong ubang versyon, ang numero sa tao or number of a man, human being na nga pagkagamit. Mo itong pag-calculate po na yan sa ngalan ni Ellen Goldwhite, sa gamit sa Roman numerals, 666. Mao'y gihulagway sa pinadayag 13, 16-18 numero sa mapintas nga mananap mga igalag mga kaigsunan.
So wala na nga mo magtutudlo, das gawas na. So ilang gialaan Brad River, Brad Rene, Brad Ronald, diya parang daan sa pagkwenta dili na mo sumada. Pero atong tanaod sa Biblia unsay dugang paghulagway ining mapintas nga mananap, Brad Ronald, sa ato nang gisusi numero sa usa ka tawo nga mukabat kung atong gamiton ng addition 666 o 666. Brad Ronald, unsay dugang paghulagway ining mapintas nga mananap? Ani ang gipakita na Bradron nga dugang hulagway nga gipakita sa balaang kasulatan. Atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa nakasulat sa Pinadayag kapitulo 13 bersikulo 11 ingon ini ang atong mabasa. Unya, nakita ko ang laing mapintas nga mananap nga migimaw sa yuta, kini siya may duha ka buok sungay, daw nating karnero, ug siya misulti sa mag-dragon. Kung mao mga higalag mga kigsunan, ang mapintas nga mananap nga gidugang sa paghulagway sa Biblia, aduna daw kini siya duha ka buok sungay. Atong susiyog literal bagining sungay. Unya, matud pa kining mapintas nga mananap nga may duha ka buok sungay, daw nating karnero. Paggamiton kaning terminong daw, sa to pa dili gid siya matuod o hingpit gyud nga karnero, daw nating karnero. Baga murag dagtakuban Brad River ba? Dayon kining mapintas nga mananap nga may duha ka buksungay, daw nating karnero. Kung musulti pud siya, musulti siya sa magdragon. Atong isa-isahon ni sa paghatag og pagpasabot Brad River. Atong unahon usa kagingon man ang mapintas nga mananap, daw nating karnero, sa to pa nagtakuban sa pagkakarnero. So siyon ta sa Biblia, kinsa ba ang tinuod nga nating karnero? Ni Abradron, atong pagabasahon sa kini nga Biblia, maayong balita Biblia nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales, din hinato pagabasahon Bradron sa Juan kapitulo 1 bersikulo 29 inguna niini ang nakapahayag. Sa pagkasunod adlaw, nakita ni Juan si Jesus nga nagpadulong kaniya, ug siya miingon, anaa ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Busa sa atong nabasa din Hebreon, ang tinuod nga nating karnero mao si Ginoong Hesus. Klaro na mga higalag mga kaigsunan, no? Atong gisusi o atong giklaro ang description sa mapintas nga mananap, daw nating karnero, may duha ka buksungay pero musultig sa magdragon. Ang tinuod nga nating karnero sa Biblia sa gibasa sa kaubang ministro Brad River, mao di ay ang atong Ginoong Hesukristo. Sa ato pa kining mapintas nga mananap, daw nating karnero, magpaka-Kristo di ay ni kining mapintas nga mananap. Karon natong susihon na pod ang gipayag sa Biblia kay si Kristo man day ang tinuod nga nating karnero. Brother Rene, unsa ba ang gipasabot pod niining duha ka buksungay nga anaa sa mapintas nga mananap nga magpaka-Kristo kay daw nating karnero man daw sa paghulagway sumala sa Biblia? Dinhi sa pagabasahon nato nga Biblia nga adunay tatak Seventh-day Adventist Church sa Amos kapitulo 6 bersikulo 13 ang pagpayag sa balaan nga kasulatan. Kamo nga nagakalipay sa butang nga kawang lamang nga nagaingon wala ba kita makakuha og mga sungay gikan sa kaugalingong tagkusog. Ang gipasabot ing sungay Bradron, kusog din siya. Sa ato pa kusog. Kusog, mga higalag, mga kaigsunan, ang gipasabot ni ining sungay, kusog o puwersa. Sa ato pa, puwersado di ay gyapon kining gitawag mapintas nga mananap. Ang itong gingon nga may duha ka buksungay daw nating karnero. So, may puwersa ang daw nating karnero ang mapintas nga mananap. Kay gisgutan man sa pagbayag sa Biblia ang gibasa ni Brother ni Amos 6:13, wala ba kita makakuha og mga sungay gikan sa kagulingon tang kusog. Karon kay pursado dayang mapintas nga mananap nga magpaka-Kristo. Pero ang paghulagway sa Biblia, Brad Ronald, musulti magsamag dragon. Kinsa baning dragon sumala sa Biblia, Brad Ronald, nga gihulagway sa mapintas nga mananap nga may pursa pod pero magpaka-Kristo kini siya. Ang kining dragon, Bradron, gipakita na sa balaang kasulatan nga maugin na ang yawa. Ang prueba atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, dinhi sa nakasulat sa Pinadayag kapitulo 12, bersikulo 9, ingon ini ang atong mabasa. O gitambog ang dakong dragon, ang serpente nga karaan, ang ginganlag yawa og Satanas.
ang maglilimbong sa tibuok kalibutan. Siya gitambog ngadto sa yuta ug ang iyang mga manulunda gitambog uban kaniya. Kung mao, mga higalag mga kaigsunan, ang dragon nga gihulagway sa Biblia, mao di ay ang yawa, o mao di ay si Satanas nga mao ang yawa. Sa ito pa, ang mapintas nga mananap, ato namang gisusi, ang una, nga may duwa ka buksungay, kusog, may puwersa. Unya, magpakakarniro, sa ito pa, magpakakristo, kaya ang nating karniro nga tinuod, gibasa sa Biblia sa Juan 1:29 sa Biblia ang Katoliko may imprimatur Holyoke Cardinal Rosales mao nga atong Ginoong Hesukristo. Unya musulti magsamag dragon. Unya ang dragon mao man si Satanas nga maong yawa. Sa ito pa, kung atong susihon, unsa ba ang kinaiya sa yawa? Brad Deber, ang yawa ba magsultig kamatuoran? Dili good brother. Og dili man siya magsultig kamatuoran. Gihulagway sa Biblia siya usab nga amahan, sa ito pa doon na po siya mga anak. Oo. Unsay kinaiya sa yawa, Brad Dever? Magbakak bradron atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church dinhi nato pagabasahon bradron sa Juan kapitulo 8 bersikulo 44 ingon na niini ang nakapahayag, kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa ug ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya mao'y usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan. Ug siya walay labot sa kamatuoran kay ang kamatuoran wala man diha kaniya. Inig pamakak niya, siya magasulti tukma sa iyang kaugalingong kinaiya. Kay siya, repirado siyawa, kay siya bakakon man ug mao ang amahan sa mga bakak. Sa ato pa, klaro kayo sa atong gisusi nga ang dragon nga mao ang yawa o Satanas, mao di ay ang amahan sa tanang bakak, bakakon o amahan sa tanang bakak. Ito ba kung amahan sa tanang bakak na ay mga anak. Muna ang pagulagway sa mapintas nga mananap nga igalag mga kaigsunan nakasulat sa Pinadayag 13:11. Sa ato pa, di kini mo sumada sa mong magtutudlo. Nga naman, ang mapintas nga mananap magpakakristo. Unya, magsulti sama sa sinultihan sa yawa. Sa ato pa, sa iyang pagsulti, nana na ang pagpanudlo. Ang pagpanudlo, binakak nga pamaagi. Kay, sulti man sama sa yawa, dragon mao man ang yawa. So, among magtutudlo, di gid mo sumada, nga naman, wala mag-angkon ang among magtutudlo nga siya mao si Kristo. Kundili, ang pagpailan mo sa among magtutudlo, katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Karon, niyata, sa pagpadayon, kay gihubad man nato ang sungay nga ana sa mapintas nga mananap nga kusog day na, puwersa day na. So sa Biblia gipamatud-an bagayod Brad Rini nga doon nagyoy kusog o sungay ang dautan, pero ang Dios dili mutugot nga kini mulambo, mu prosper, kun dili dunay buhaton ang Dios nining gisgutan nga sungay nga anaa sa dautan, Brad Rini. Ang pagabuhaton sa Dios niya itong sungay nga dautan pagabungguon gina sa Dios o niya katong mga tarong niya pagabayawon sa itaas niya atong pagapuribahan kining Biblia nga aduna tatak 70 Adventist Church sa Salmo kapitulo 75 bersikulo 10. Pagabungguon ko ang tanang mga sungay sa mga taong dautan apan ang mga sungay sa mga matarong pagabayawon sa itaas. Klaro sa Biblia, mga higalag mga kaigsunan nga kining gisgutang sungay sa gipribahan to nga ang sungay sa Amos 6:3 si kusog man, ang dautan doon na day kusog. Pero doon na po'y kusog day para sa mga matarong. Ang kalainan lang nga ang kusog sa mga dautan, matod pa sa gibasa ni Brad Rini, Salmo 75:10, pagabungguon ko ang tanang mga sungay sa mga taong dautan. Apan ang mga sungay, mamuning kusog sa mga matarong pagabayawon sa itaas. Sa ito pa, ang mga katawhan sa Dios o ang mga katawhan sa dautan, magsinungayay di ini. Sa ito pa, magbugno ba? Dili. Pod literal lugar to nga, kining sungay gyud nga makita na tos mananap nga og mag-away sila gamitong sungay. Kay kusog man ang ihubad sa Biblia. Sa ito pa, dunay pagbugno sa taong dautan o sa matarong. Pero ang mga kusog o sungay sa dautan, bunggoon sa Dios. Unya ang sungay sa mga taong matarong bayawon sa Dios ngadto sa itaas. Kini siya mao ni ang pagpriba nga gihulagway sa Pinadayag 13:16-18 sa mapintas nga mananap nga pursado pud ay na siya. Nya naay numero sa kining mapintas nga mananap 666 nga numero nga number
of a man, sa ubang hubad, number of a human being. Pero dili sa tanang panahon, mga higalag mga kaigsunan, kung makaminsyon o mabintas nga mananap, katog yung nagdalas numero 666, kay timan anta nga ang dragon nga maong yawa, magsulti sa kabakakan, o siya amahan, sa taba kung amahan siya sa bakak, nagito'y mga anak, na siya'y mga anak. Unya, ang gingon ko nga mapintas nga mananap, dili kay basta mapintas, dunay numero nga 666, kay si apostol nga si Pablo, o sa tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo, may gikabugno pod nga mapintas nga mananap dito sa Episo. Pero katong mapintas nga mananap nga gibugno ni Pablo sa Episo, wato maghulagway nga may numero to nga 666. Asang puriba bradunlad sa Biblia? Aniya ang puriba ni Ana Bardron atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church dinhi sa nakasulat sa Unang Korinto Kapitulo 15 versikulo 32 ingon ining atong mabasa. Sa tinawhanon nga pagkasulti, unsa man kunoy nakuha ko sa akong pagpakigbugno batok sa mga mapintas nga mananap didto sa Episo. Kung ang mga patay dili man ugaling banhawon, nan mangaon og manag-inom kita kay ugma mga patay na kita. Klaro kayo sa gibasa ni Brad Ronald, mga higalag, mga kaigsunan, gisusi nato, nga kung magisgot mapintas nga mananap, dili kay gihulagway nga may numero nga 666, din gihulagway sa Biblia numero sa usa ka tawo. Kining gibugno ni Pablo sa Episo nga gibasa ni Brad Ronald, unang Korinto 15:32, matud pa, sa tinawhanon nga pagkasulti, unsa man kuno yung nakuha ko sa akong pagpakigbugno batok sa mga mapintas nga mananap dito sa Episo. Kini mga mapintas mananap dautan man ni may kusog ni sila sa tubag gibugno ni Pablo gamit ang puwersa niya niadtong puwersa pod sa mapintas nga mananap ngayang gibugno dito sa Episo. Karon Brad Rini, ang mga alagad sa unang panahon diha sa kang Kristo nga mao sila si apostol nga si Pablo, unsang matang sa pagigbugno nga gibuhat nila, particular nining pakigbugno ni Pablo sa mapintas nga mananap dito sa Episo. Nagamit ba sila mga kahimanan, kusog o literal ba nga bugno ang gibuhat ni apostol nga si Pablo, Brad Rini? Dili ka na literal kundi pakigbugno dia sa mayong bugno labot sa pagtuo. Niya atong pagabasahon nga Biblia nga adunay tatak 70 Adventist Church sa unang Timoteo Kapitulo 6 versikulo 11 ngadto sa 12 ang nakasulat. Apan ikaw utaw sa Dios pailayo nining tanan, paningkamuti ang pagkamatarong, pagkadiosnon, pagtuo, paghigugma, pagkamainantoson, pagkaagop, pakigbugno diya sa mayong bugno labot sa pagtuo, padayoni ang pagkupot sa madayong kinabuhi nga ngadto nini gitawag ikaw o nga imong gihimuan sa mayong pagsugid sa atubangan sa dahong mga saksi. Sa ato pag titaw sa Biblia, mga higalag, mga kaigsunan, atong gisusi kay gibugno man ni Apostol Pablo ang mapintas nga mananap sa Episo o sa matanga sa pagpakigbugno ay gamit ginagpursa basta bugno. May pursa si Pablo pero pursa o kusog nga iya sa matarong. Unya katong mapintas may pursa buto o kusog nga iya sa dautan. Ang bugno nga gibuhat ni Pablo pakigbugno labot sa pagtuo. Sa pinadayag 13 gihatlag nga may numerong 666. Pero ang Episo walay numero nga 666, pero sa Biblia gihulagway nga bakakon ang mapintas nga mananap unya magpaka-Kristo. Timanan ta magpaka-Kristo unya magsultig sa magdragon magbinakak. Pero natong susyon ni natong panahon kinsa ang usa sa pagtuludan nga dunay haom ni ining sistema sa mapintas kay magpaka-Kristo unya timanan ta magsulti og binakak. Usa sa pagtulunan kining pagtulunan na mga sakop kanin ni Pilimon Riambonanza. Inuntag ni Bradiver kay pagkamatay ni Pilimon Riambonanza, kini si Pilimon Riambonanza, founder ni sa Kingdom of God, dinhi siya nagbase sa dapitan. O niya pagkamatay niya, ang uban niya nga mga sakop nagutro nagpangalan, dunay Kingdom of Priest. Kumata masayo. O niya ini usa nga atong paminawan kanin sakop ni Pilimon Riambonanza kini si Isagani Mangkal. Atong paminahon ang iyang pamahayag. Ang Espiritu sa kamatukuran sa panahon ni Jesus sa una, siyempre si Jesus kay siya miingon, ako ang dalan, ako ang kamatukuran, ako ang kinabuhi. So ang Espiritu sa kamatukuran mo to si Jesus.
So ang espiritu sa kamatuoran mao to si Jesus. Kaya atong nabati, klaro kayo ang pahayag ni Isagani Mangkal nga ang espiritu sa kamatuoran mao daw to si Ginoong Hesus. Husto ka, wala ka ni magsultig bakak, wala ka kaniya ang pamaagi sa pagsultig sa magdragon, nga ang dragon maong yawa nga magsultig bakak. Matod pa niya Brad Iber sa itong nadunggan, Brad Rini o Brad Donald, ang espiritu sa kamatuoran mao daw to si Kristo. Yarang giusa. Oh, karon ato sang paminahon pod ang sakop gapon kanhi ni Pilimon Riambonanza sa Kingdom of God nga mao si Junel Gomez Ugsok. Kung kinsa ba ang iyang gipaila nga mao ang espiritu sa kamatuoran atong paminawan. Og si mahal na hari Pilimon Riambonanza mao ang tinuod nga pinadala usog alang sa kalibutan niining mga adlaw. Siya usab mao ang katumanan sa nakasulat sa Juan 14:16-17 nga mao ang lain nga manlalaban nga gipangayo ni Ginoong Hesukristo aron makig-uban kanato. Og siya mao usab ang katumanan sa nakasulat sa Juan 16:12-13 nga mao ang espiritu sa kamaturan nga mo'y magatultol kanato sa tibuok nga kamaturan ug magatug-an kanato sa tanang mga butang sa umaabot. Klaro kaya ito nadunggan nga si Haring Pilimon Riambonanza matod pa ni Junel Gomez Ugsok mao daw ang katumanan sa espiritu sa kamatuoran. Unya si Isagani Mangkal ang espiritu sa kamatuoran maora po daw si Ginoong Hesukristo. Giusa. Gusto ka ni mga higalag mga kaigsunan? Wala ka ang ilhanan sa sistema sa dragon nga maong yawa nga magsultig binakak. So siyon ta sa Biblia Brad Diver. Kung magisgot tag espiritu sa kamatuoran mao man ang Espiritu Santo. Oh, tinuod. Ang Espiritu Santo ba o ang atong Ginoong Hesukristo usara ba sa kahimtang Brad Diver? Na dili gyud. Mhm. Kining mga sakop ni Pilimon Riambonanza, nagsulti gini sila og bakap niya atong pamatud-an bradon. Kini si Ginoong Hesukristo ug ang espiritu sa kamatuoran nga mao ang Espiritu Santo, managlahi gini sila bradon. Kay managlahi man sila og prinsipyo. Tinuod. Okay, Oo. pray ba Brad Diver? Okay, atong pagabasahon dinhi sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 32 nagingon niini. Ug bisan kinsa nga magasultig batok sa anak sa tao, siya mapasaylo. Apan bisan kinsa nga magasultig batok sa Espiritu Santo, dili gayud siya pasayloon. Bisan niining panahon na karon o ni adtong kapanahunan nga palaboton busa managlahi bradron. Oh, klaro kayo nga managlahi sa to ba contradict sa Biblia ang pagpamatuod sa mga sakop ni Pilimon Riambonanza nga matod pa ni Isagani Mangkal ang espiritu sa kamatuoran mao daw si Kristo. Unya gisusi nato sa ilang pagpamatuod pod sa pahayag ni Junel Gomez Ugsok ang espiritu sa kamatuoran mao ang ilang mahal nga hari si Pilimon Riambonanza. Unya sa Biblia lahi man si Kristo ug lahi ang Espiritu Santo. Kay matod pa sa gibasa ni Brad Deber Mateo 12:32 sa Biblia nga may natak 70 Adventist Church, ang magkasultig batok sa anak sa tao, mao man nga atong Ginoong Hesukristo. Siya mapasaylo. Pero kung magsulti og batok sa Espiritu Santo, dili gayud pasaylohon. Sa ilang panahon na, bisan pa daw niadtong panahon, nianang panahon na sa ilang akto nga panahon o niadtong kapanahonan nga palaabuton. How come nga inyong giusa sa inyong pagpamatuod nga managlahi magprinsipyo? Makapasaylo si Kristo og magsulti kag batok kaniya, samantalang sa Espiritu Santo og magsulti kag batok di ka pasaylohon. So managlahi. So diha makita nato ang maong pagtulunan mga hikalag mga kaigsunan. Wala masibo sa kasulatan usa nga ilhanan sa mapintas o mini Kristo mga hikalag mga kaigsunan. Kay di man literal nga sistema lugar nga ang ubang pagtulunan nga atong gidawat pod kay mao man puy husto nga pagkadili gani pod musibo sa Biblia o kasulatan ang pagpamatud mini man ang Kristo. Bisan pa ang mga 70 Adventist Church niya na Brad Dever sa ilang basahon nga mga hitabo sa katapusang panahon by Eileen Goldwhite pahina 129 ang mga pagtulunan ni mini nga mga Kristo dili tukma sa kasulatan. Ana. O di na kinahanglan nga atong sumadawon nga say bas Pilimon kay nag-angkon gud og Kristo sumala sa pagpamatuod sa iyang mga ginsakpan. O lahi na binakak nga pagpanudlo ilhanan sa pagpanudlo nga iya sa yawa nga mao ang dragon. Karon, kinsa pa sa
nining atong panahon, brother, nga nagapahayag pod nga sayang kagulingon, ingon nga siya Dios. Kutlo pa siya Biblia niya, doon na pa sila gidemo sa ilang program nga atong mapakita, brother, kinsa pa kini. Oh, kini si Apostol Renato Carillo, brethren. Nagpatawag din ng apostol atong paminawan. Kaya nga, nag-react. Masama ang espiritu. Nagsasalita. Bakit sino pa may gusto sa iyo? Anak ka nando! Nung kilala niya tayo eh. Anak ka nando! Nung kilala niya tayo eh. Ayan po yung Bible. Naintindihan niyo na sinasabi ko? Okay, kinsa pangalan ni brother? Apostol. Apostol Renato Carillo, brethren. Kini nga itong gihimo, brother, mga higalag mga kaigsunan, brother ni Brother Ronald, dili ningon nga pagsakit sa balatian. Ato lang gi-display nga nining atong panahon karon makita ang mga makita ba nga gihulagway mga goods Biblia nga dunay magpaka-Kristo. So sa ilang gi-demo, brother, dunay taong spirited, nasudlan lugar og daotang espiritu, unya naapod kini si Apostol Renato, unya matud pa niya magsasalita yan. Unya sa diyang nisulti ang kini na spirited ningon nga ayaw ko sayo. Di pakutana dayon sa apostol nga si Renato, kinsa man day imong gusto. Di ni sulti pod kay musulti man kuno matud pa ni Apostol Renato. Ningon tong spirited anak ka ng Dios. Wala niya ginigar pag-ingon sa spirited anak ka ng Dios. Unsay tubag ni Renato, Apostol Renato? O, kilala niya tayo. Tato ba, ni-assume gid siya nga Dios dahil siya anak ka ng Dios. Unya ningon siya nga pagpayag nga quote siya sa Biblia, nasa Biblia. That's the Bible. Atong susihon daw sa Biblia kung kining demonstration nila, biblical bagid ni siya o kinsa sa Biblia ang matuod nga anak sa Dios nga katong spirited giyawaan kay daotan nga espiritu mahadlok sa Dios. So siya na to sa Biblia, brother ni kinsa kay ningon siya that's the Bible. Assume siya kay pag-ingon nga anak ka ng Dios wa siya mo balibad. Yun siya nga, ayan ang Biblia. Ayan ang Biblia niya ningon bagid siya nga di ba? Kilala niya tayo. Sa to pa, nag-assume sa iyang kagulingon nga Dios di ay kini si Apostol Renato Carillo. Posisyon ta sa Biblia kay ingon siya, that's the Bible. Kinsa sa Biblia, brother Rene, ang anak sa Dios nga matod pa niadtong spirited ngadto kang Renato, anak ka ng Dios. Sa Biblia, bradon, si Ginoong Jesucristo ka na, bradon. Niya atong pagbabasahon kining Biblia nga adunay tatak 70 Adventist Church sa Mateo Kapitulo 8, versikulo 28 ngadto sa 29 ang nakasulat. Ang gingon og sa pag-abot niya sa pikas nga daplin dapit sa yuta sa mga gadaranhon, gisugat siya sa duha ka mga giyawaan nga nanggula gikan sa mga lubong og labihan sila kabangis nga tungod niya na walay bisan kinsa nga makaagi niadtong dalana. Og tan-awa misinggit sila nga nagingon, o anak sa Dios, unsay imong labot kanako? Maniba ikaw dinhi aron sa pagsakit kanamo sa dili pa ang panahon. Sa to pa atong nabasa, bradron, nga adunay duha ka day ka tawo nga gadaranhon nga giyawaan og nakita sila kang Ginoong Kristo og siya nga, o anak sa Dios, unsay imong labot kanamo? So mao ni siya ang punto nga gipasabot ni Apostol Renato. That's the Bible. Kaya naman sa ilang demonstration doon na may spirited nga musulti daw ang spirited na ingon ang spirited anak ka sa Dios. Awa mong pod mo balibad kay nga man kaila siya nato. So to ba assuming siya nga Dios jay. Unya atong gisusi, that's the Bible nas Mateo. Pero ang Mateo ang giingon din nga anak ka ng Dios, ang matuod nga anak sa Dios mao ang Ginoong Hesukristo. Sa lagtod pa kini si Apostol Renato nag-angkon po dahil ni siya nga siya si Kristo. Nagpaka nating karnero. O man nagihulagway ra ba sa mapintas nga mananap. Unya, si Renato Carillo nga nagpaka Kristo, klaro naman lang gaginan siya, anak ka ng Dios. Kristo man ang tinuod nga anak ka ng Dios. Kristo man ang tinuod nga anak sa Dios. Unya, nagpatawag siya apostol, brother, di ba? Si Renato Carillo. Tinuod. Unya, kay nag-assume siya nga si Kristo,
Nagpatawag po siya apostol, nga naman, tungod kay ang Ginoong Hesukristo, ang tinuod nga anak sa Dios nga mao si Kristo, sa Biblia gitawag po nag-apostol. Sa ato pagikopya gyud, gitakuban gyud diha sa iyang kagulingon ang pagka-Kristo ug ang pagka-apostol sa atong Ginoong Hesukristo. Dabay prueba sa Biblia, Brother Ronald, nga atong Ginoong Hesukristo gitawag apostol. Okay, ani ang puriba, Bradron. Atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Dinhi sa nakasulat sa Hebrewhanon, Kapitulo 3, versikulo 1, ingon ning atong mabasa. Busa, mga igsuon, balaan, nga mga mag-aambit, sa langit nun nga pagtawag, hinuktokin ninyo, si Jesus ang apostol o glabawng saserdote sa atong tinuuhan. Klaro na. Ang tinuod nga apostol sa Biblia, nga atong Ginoong Hesukristo, hinuktukin ninyo si Jesus ang apostol ug labang saserdote sa atong tinuuhan. Diya si Renato Carillo, dili to matuod nga apostol, dili siya matuod nga anak sa Dios. Gidi mo lang dito pakita kunuhay aron nga ang tao mutuo pero sa tinuod lang dili. Naa ang ilhanan sa pagka mapintas nga mananap, kaya ang mapintas nga mananap magtakuban nga siya si Kristo. Unya na niya kay gingnan siya anak ka ng Dios. Kita nyo, kilala niya tayo. Assuming na siya ang Dios. So, duha na atong gipakita ang mga sakop ni Pilimon Riamonansa, gipakita o ilang gipamatudan nga si Pilimon Riamonansa mao ang Espiritu Santo, mao pud si Kristo. Gidoble pa. Awa na gid muhaom sa Biblia, samot gyud nga contradict sa Biblia kay ang Espiritu Santo lahi man ngadto kang Kristo. Kay si Kristo kung magsulti kag batok kaniya, mapasaylo ka. Pero kung ari ka si Espiritu Santo, di man ka pasaylohon. Aktos ilang panahon sa una, o bisan pa niadtong kapanahonan nga palabuton. Ay nasayo ng mga apostoles, nga dunay kapanahonan nga palabuton para sa Espiritu Santo. Morning sa amo ang dapit karon nga nagpamatuod mi. Kini atong panahon sa pagpangalagad, panahon na diha sa Espiritu Santo nga pagpangalagad. Gawas kanila, mga higalag mga kaigsunan, kinsa pa ang nagpaka Kristo nining atong kapanahonan. Namadunggan nato kay naman na sa social media ato lang ipabati ang iyang claim o ang iyang pamahayag kining Pastor Apollo Kibuloy nasa Davao. Atong paminaw ng iyang pamahayag. I am the way. Pag hindi kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta ng langit. Kahit ano pang gawin ninyong pagtatampisaw dyan. Paano ko kayo didibatiin niya na ako ang may-ari ng kaluluwa nyo? Ako ang may-ari ng sanlibutan ngayon. Magdidebate ako sa inyong mga hunghang kayo. Sino kayo? Ato na dunggan mga higalag magkaigsunan. Dili basta-basta ang iyang claim no, I am the way. Ako may-ari ng kaluluwa niyo. Ako ang may-ari ng sanlibutan. So siya ta sa Biblia kay grabe nga claim kini niya. I am the way sa Biblia na si Jesus Christ man ang I am the way namayag I am the way 14 asay sa Juan. I am the way, the truth and the life. Matud pa na, hindi kayo makakapunta sa langit kung hindi kayo dadaan sa akin. Di. Kung Kristo man na ka pamahayag, di. Nag-claim ka nga ikaw dahil si Kristo. O yag, unsa pa imong gidugang niya nga pamahayag nga atong nadunggan? Ako ang may-ari ng kaluluwa niyo. So siyon ta, Brad Dever? O mag-iskutag kaluluwa. Mao man ang souls. Di ba? Sa English, souls. Kinsa ba ang tagiya day sa kaluluwa o soul sa Brad Dever? Sa itong nadunggan, giklaim ni Pastor Apollo Kibuloy nga ako ang may-ari ng kaluluwa niyo. Sa Biblia, kinsa tagiya sa kaluluwa o soul sa Brad Dever? Mo ang Diyos Bradron, niya itong pagabasahon sa Biblia kining New King James Version, Holy Bible, din sa Ezekiel chapter 18 verse 4, ingon na niini ang nakapahayag, Behold, all souls are mine. The soul of the Father as well as the soul of the Son is mine. The soul who sins shall die. Kinsa ang gingon nga all souls are mine? Behold, all souls are mine, mga igalag, mga kaigsunan. Diyos. The soul of the Father as well as the soul of the Son is mine. Ang nag-angkon Diyos. So sino ta kining soul, Brad Dever? Unsa ba ang sa Tagalog nga pagkapahayag? Basahon na to sa referensya, Brad Dever, kining soul. Okay, magamit ang referensya Bradron kining English Tagalog Dictionary by Leo James English din sa page 980. Ingon na niini ang nakapahayag kabahin niya ng pulong nga soul. Ingon na niini din sa number 1
Matud pa dinhi noun, the spiritual part of a man. Dayon sa Tagalog dinhi kaluluwa. So kining soul sa Tagalog mo din ang kaluluwa. Okay, ang soul English. Ang soul English sa Tagalog kaluluwa. So kinsay nag-ingon nga sa atong dunggan kang Apollo Kibuloy, ako ang may-ari ng kaluluwa niyo. Sa Biblia, Si tag-iya di ay. si Tagiya. Pero sa Biblia, Diyos man. Behold, all souls are mine. Lahat ng kaluluwa ay akin. Kisa man na, ang Diyos na. Sa ito pa, nagpaka-Diyos dahil ni si Apollo Kibuloy. Kristo man kay ato maning na hibaluan pod nga nag-claim pod siya nga siya ang Son of God. Sa Biblia ang Son of God mao man ng atong Ginoong Hesukristo. So usa sa katumanan sa gihulagway sa Biblia ang mapintas nga mananap nga magsulti og sa magdragon daw nating karnero. O, kita na nato si Pilimon Riam Bonanza og si Apostol Renato Carrillo, si Apollo Kibuloy. Diyos man ang giangkon ninyo. Ha? Nakaroon, aside pagid aning tulong nga na-mention nato, kinsa pa brother nga atong mapamati nga nag-angkot pod nga siya si Kristo. Oh, mao si Ruben Ecleo Sr. Base sa iyang mga tinun-an brother, iyang mga sakop nagpamatuod nga si Ruben Ecleo Sr. maoro daw ni si Kristo. Atong paminawan. Para sa mga miyembro ng Philippine Benevolent Missionaries Association, ito ang Holy Land. Matatagpuan dito sa San Jose de Nagat Island. Kung sakaling dumating man daw yung panahon ng paggunaw ng mundo, ito lang daw ang mananatiling nakatayo. Dahil para sa kanila, ang lugar na ito ay pinuprotektahan ng kanilang Divine Master, si Ruben Ecleo Sr. Si Jesus Christ at saka si Divine Master, isa lang yun. Si Jesus Christ at saka si Divine Master, isa lang yun. Si Jesus daw at saka si Divine Master nila, Ruben Ecleo, iisa lang daw yun. Pausara, ito pa, na, pahayag mo na sa mga tinunan sa, o sakop sa pagtulunan sa PBM. So atong nadunggan, si Ruben Ecleo o si Ginoong Hesukristo, isara, maora. O, nagpaka-Kristo di ay. Na sa diyang, wala naman si Ruben Ecleo, senior, katong founder gid brother ni Brother Donald. So gikan adto ni puli man tong iyang anak nga junior si Bubong or Bungbong mo na namatay naman pod. Unya gani ang usapod nga ni padayon ang anak po ni Bungbong nga kining pangalag Binji. So Rubinia na dayon nga dapit gi kuan na ang pangalan nga Rubinia na, pero ang usa sa anak ni Ruben Ecleo Senior nga si Jade kini si Geraldine Ecleo nagpadayon sa maong buluhaton unya doon na mga ingnontang lahi ng pamamagi silang pagpamatod mahitungod sa PBME kay matod pa niya. Kung ikaw tinuod nga PBME, automatically you are a Roman Catholic. Atong paminawan kay basig mingon sila nga pataka man mga ministro naagi diay nga nag-ingon sila nga ang PBME mao ra pod ang Roman Catholic. Atong paminawan. Pero dahil hindi maintindihan kung sino si Holy Spirit, ang pangalawang binabanggit sino? Panginoong Jesucristo. Anong relihiyon ang naniniwala dito? Ang Islam, Muslim, naniniwala? Ang born again, naniniwala? Ang Sabadista, naniniwala? So if you are a PBME member, you are automatically a Roman Catholic. So if you are a PBME member, you are automatically a Roman Catholic. Unsay atong nadunggan sa pahayag ni Jade Ecleo, if you are a PBME member, automatically you are a Roman Catholic. Sa ito pa, Katoliko rin gapon kuno sila. Basta PBME member ka na nasayta nga ang Iglesia Katolika na as Roma, maunang sa atong pagtuon sa nangagi, mauna siya ang Iglesia nga hulagway nga katong gingong bantugang syudad. Babae nga naglingkod sa dagang katubigan nga ang tubig gihubad nato nga mga panon, mga kanasuran. Sa ito pa, mga tao na ang gipasabot nga tubig nga gilingkuran sa bantugang babae. Unya ang bantugang babae mauna ang bantugang syudad, gihulagway maong Babylonia. Unya ang Babylonia mauna ang Roma. Unya ang babae nga gihug bantugan, gigamit nato ang usa ka referensya sa scholar nga gisulat ni Ralph Woodrow Bradever katong Babylon Mystery Religion. A woman
sa pagpahayag nga kining babae nag-symbolize na siya og church, iglesia din ng babae na kinsa man ang nasa Babylonia nga maong Roma nga iglesia, Iglesia Katolika Apostolika Romana. Motong sa mga nanglabayng pagtuon, kung balikan nato ang pagkwintada sa Vicarious Filii nga naa sa korona sa Santo Papa nga ilang gidepensahan kay dili man daw na pangalan, it's only a title sa Santo Papa nga Vicarious Filii musumada gamit ang Roman numerals 666. Unya, giingon magbantog ang inahan. Unya, kay inahan man na mga anak. Motong sa atong pagsusi, Brother Dever, nga kung ang inahan, bantog ang inahan dautan, pwede bang muatutas anak? Motong gihulagway sa Biblia sa Ezekiel, Brother Dever, 16:44. 16:44 nga kung unsa ang inahan mausab ang anak. O kung dautan ang inahan, dili pwedeng muatutas anak. Kinsa man ang nahimong anak, kadtong mo gawas diya sa maong pagtulunan. Nga sa atong nasusi, Iglesia Katolika Apostolika Romana, kay nag-originate man kini sa Roma. O niya, kapin pa nga diay ang PBMA, if you are a member of a PBMA, automatically, you are a Roman Catholic. Naadiya ang sistema. Mga higalag, mga kigsunan nga makita na to. Dapat tatay ipakita nga lain po nga mga mailhan na to nga nagpatuo nga Kristo nining atong kapanahonan. Pero sa man nga abtan man ta sa oras, limitado man. Pero igo na nga makita na to nga sa among pagtubag kanimo Sister Lina Balaba, kung kinsa man ang tao nga katumanan sa pinanayag 13, 16, 18, o nga mapintas nga mananap nga may numero 666, amo nang napamutud-an nga dili sa among magtutudlo ang katumanan, kun dili niadtong mga pagtulunan nga nag-angkon nga sila mao si Kristo, or baka ang pagtulunan nga dili musibo sa kasulatan or Biblia giingog mini nga Kristo gidawat namo bisan pa ang Sabadista sa ilang libro nga pamatuod niini busa wala sa pagtulunan sa PBC. Nabala na to nga ang maong pagtulunan naa sa bantugang siyudad Babylonia maong Roma na diin makita na to na diya ang dakong pundok o pagtulunan Iglesia Katolika Apostolika Romana. Hinaot kami, Sister Lina, nga imong nasabtan ang among paghatag tubag ikaunom na kahugna, part 6 na. So sa sunod nga mga pagtuon, basin og lakbitan na namo ikaduhan nimong pangapangutana. Napupos ng oras, manamilit na kami kaninyo. Sa ngalan sa magtutudlo, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. o sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Kini ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Manamilit na kaninyo ingon man sa mga kauban nga Evangelista o Ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba. O kiniusab ang inyong igsoon, Evangelista Brother Ronald Canyaman. Kiniusab si Brother Rene Telebrico nga manalaminalit og mayong na lang. Dagan salamat siyang pagtanaw og pagpaminaw og mayong Domingo kanatong tanan.